everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Adon ko na ang imong amahan. May noon. Aron mailhan nimong bisita ni Papa. Ha? May bisita si Alejandro? Kinsa man? Ang inahan ni Helena. Oh, niya ang inahan ni Helena? Oo, og nagchika na sila si Papa Alejandro. Maglabat ng imong karon. Shane, tarong ako sa pagsulti, ha? Ayog kalimot nga ako paghihapon ang imong inahan. Naipaw ko, pero... Hosto na! Dili na ta maghisot. Bahin mo, bahin ako. Nakasabot ka? Bisag unsay mahitabo sa kalibutan, Shane. Ako paghihapon ang imong inahan. O kinahanglan imo paghihapon kong tahuron sama sa usa ka tinuod nga inahan. Og tak-uman ang baba nimo, ha? Tak-uman, ha? Kung dili ka gustong malabay tikas basuran. Misamot awi lamit ng kinabuhi, Ako lang mga ipasaylo nimos na itabo sa imong anak. Kinahanglang makitaan gyud si Helena. Naghayal ako og makapangita niya gawa sa kapulisan. Mutabang kong pangita niya. Kanunay ko nangita sa imong anak, ma'am. Muuban ko nimo. Pauban na siya sa imong lakaw, Lando. May bisita ka di ay, Alejandro. O, Kinsa siya? siya sinaring ang pulis nga inahan ni Helena. Og ni Asya. Aron tabangan si Lando sa pagpangita ni Helena. Ha? Mahimo na ba ming manglakaw, sir? Mahimo kayo. Og naring, mas gusto ko nga anhi ka na magsaka sa amo. Oh, wa ka di ay maka-check-in og pension house? Mas maayong anhi siya sa ato. Aron makasulti din siya kung unsa may iyang makuhang kasayuran bahin sa iyang anak. Mahimo bang mutanaw sa kwarto ni Helena din, sir? Adto ka matuog siya ang kwarto. Lando, ipahilo na ang mga gamit ni Naring sa kwarto ni Helena. Salamat, sir. Sunod ako, ma'am. Mauni ang kwarto ni Helena, ma'am Naring. Naara ang iyang ubang butang. Pero ang kadaghanan sa mga butang ni Helena, doon na sa iyang bahay nga gihatag ni Sir Alejandro. Kaluoy sa akong anak. Ma'am? Buhaton ko ang tanan nga makitaan si Helena. Bisan kung patay na siya. Nahisgutan ka ni Helena nako. Sa dihang may pauli siya sa bahay sa Cebu. Nahisgutan di ko niya. Oh, importante ka ni Helena. Apan may problema mo. Nakasal ko ug buwag sa asawa. Mao ka ng problema sa sayop ng pagpili o partner. Gibasulan ko na ang tanan. Pero naghikay na ko sa pagpaanular sa among kasal sa una na ko pinakaslan, ma'am. Unahon na to ang pagpangita ni Helena. Maayo kay nakahuna-huna ka nga ani pasakon sa ato ang inahan ni Helena. Kinahanglan nga magkahibaw anay dayon kami. Kung unsa ni kalambuan sa pagpangita niya kang Helena. Ikaw, Julia. May balita ka na ba bahin kang Helena? Kuan, kaning... May report na ba nimo ang imong gihire nga investigador?
Oo, Alejandro. May nakasulti niya nga taga-plaza nga nakakita kang Helena. Og mauni ang iyang gipangita karon. Usa ka tiguang. Maayo. Ipaila-ila kang naring ka ng maong tiguang. Alejandro, palihok ka lang ka ng inahan ni Helena og iya. Kay mulihok lang sad ko og ako, kauban sa akong investigador. Nara ang mga presyo sa tinda. Sa tanang tinda din ni Nara. Ako na bahala, ma'am. Sure lang. Bayot ko, pero di ko ganahan nga tawgon ko og ma'am. Kay, kini labaw pa ning diri. Lalaki man gyud ang akong kaha. Kabantay ko, ana. Salamat, sir. Sige, ikaw na'y bahala din ni tindahan na. Why utang? Okay, why utang? Ay, abi ni mo, ginahan ko anang color si mong buhok. Nga, bland. Onya. Oh, sexy haircut. Kabantay ko, ana. Mao ba? Salamat, sir. O, sige. Enjoy lang diha sa imong pagpaninda. Tagsan ako si Ma'am Julia sa bago kong number. Julia, mayo tingali nga dili una ta makita. Kay kuyaw kon mo sumpo ng yun sa imong banag, tao ka na niita to. Gusto ka, kinahanglan mag-amping ta sa ato mga lihok. Tungod kay niya karon ang giilang inahan ni Helena. Og tuag yun siya papuy-an ni Alejandro sabay sa mga katabang sa luyo. Nanong niya man siya? Usari ang tuyo. Pangitaon si Helena. Siguro sa pinagbuhaton, dili na lang makita si Lina. Imposible ang kikauna ni Sawati karon. Kinahanglan mag-amping ta. Okay, Ang laing problema nga kinahanglan tun-an ta, mao si Shane. so may problema ni siya. May prangka siya nako. Mas gusto siya nga si Alejandro na lang gid kuno ang iyang amahan. Inahan ka. Ikaw ang ngayang mo pasabuti ng Shane, pahin ako. Pag-usap na niya nga, ako magyud ang iyang amahan. Maulagi. Pero, dili sad mahimo nga musulti siya sa tinuod kang Alejandro. Tungod kay siya ang bugtong manununod sa katigayunan ni Alejandro. Kinsa magyug ka kining tao nga nanigit na to. Kinahanglang mailhan siya og mapatay. Sige, mangita kong laing tao nga ako mahayar para maniit into ka na. Sige na, di mayang magsitag sulti sa siyo. Bye na. Bye. Kinsa masab ka ning nag-text? Ako ang angay nga mopuyo uban kang Alejandro. Kay ako ang iyang kimahal ug dili ikaw, Julia. Animal! Ano nahipaw man sa akong number kining babayana? Nganong gipatay nimo si Vilma ug ang inahan ni Alejandro? Panuway! Kriminal ka, Julia. Traitor ka. Wa na si makaantos. Nanungag na gyud. Panuway ka. Kinsa ka man nga nagpakasilis. Wa ko mahadlok nimo. Kinilang ang timan Oras nga mailhan ko ikaw. Mamatay ka. Kriminal ka gyud ti ay. Animal, kinsa man gyud ka ning naghasol na mo. Bayran ninyo ang akong pagkabilanggo, Julia. Panuway ka! Ma'am! Ngano man na, ma'am? Unsa may sas imo cellphone? Doon na diri manang! Ngano man ka, ma'am? Nasuko man kay kas imo cellphone, uy. Ambi ang tanan nimong cellphone manang! Ha? Ngano imo man kong embargo ang cellphone? Ambi ang imong cellphone! Ay, aray! Ma'am Julia! Ayaw kong buko! Ambi! Ma'am! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.